Kitsa man silingan na mo nagkuha na na. Hindi ka paila sa ngalan sir, basta ang... Hindi, kuha mo yung ngalan, number. Sa mo naglingon-lingon namin. Nanangit, once mo nagkuha na ni sir, sa ilawar po ko, nanangit yung silingan na mo. Kami man sir, is igor po mining follow sa... Kanang silingan na mo, kanang mga kuha mo yung tangalan, number, para may balaan. Kapita na mo atubang na sila. Dili naman na survive, dili po sila mag-ana. Ano man ipaabot nila sa lungsod. Sige lang, ata ubanan na lang dito kay papirmahan lang ka na mo sa Sa mga pera nimo. pirma na, basi mo presyo mo yan. Excuse me lang po. Usay na day dari sir karon. Kanang kalingawan lang sa akong anak ba. Okay, dagan mo bulay face mask oh. Taga munisipyo day Mr. sa Ditlahan. Anggoy. Nalagi naka-report niya silingan ninyo. Ano daw? Another pa party. Di man party ni, birthday na ba ni? Sinungaling ka! Ang daw lagi bulay face mask sir. Wala daw may face mask. Paano masabi? Ito man ang kuna ni, itakara na ni may face mask. Naka-report ko dito sir. Tibok Kitsa man nag-report na dito. Taga barangay, may nagtawag sa Wala naman po barangay gabi eh. Kapitan. Inyo, kiraman. Kinsa man silingan na mo nagkuha na na. Wala may kabukaila sa ngalan sir, basta ang... Hindi, kuha mo yung ngalan, number. Kami, ano sir, naglingaw-lingaw na po. May wala po yung nagkuha na. Parang may problema ka. Kinsa nag-report sa mo, sa silingan na mo, para kapitan mo tubaganan. Ang manangin mo kapitan. Wow naman! Nangin na maghapon. Gabi eh. Ang silingan mo gabay naka-report dito. ito na Kami po, silingan. direksyon po di kay, siyempre, taga munisipyo sir. Dapat sir, kanang mag-report ana, kung ano to number, tingalan, ing na kung kisa nagkuha na na. Kisay, ang sa rin nangaran sir, kisang birthday niya. Tapos, na. Siya sir. Nadiyaw. Sa mo naglingaw-lingaw namin. Once kung nagkuha na ni sir, sa ilawar po ko, nangit ko sa kapitan na mo. Kami man sir, is igor po mining follow sa... Kanang silingan na mo, kanang mga kuha on yung tangalan, number para may balaan. Kapitan na mo atubang na sila ha. Si Mayor magulog padala sa mga sir. Kami wala man kami kuha na supak pero kanang silingan, masig na inggit sa mo ha. Di, kuha na ta number Wala para... siguro na invite sir. Kami open man ni. Open man ni. Sumbong man. Depende na sila ha, para kapitan na mo utubang sila ha. Okay. Kami naglingaw-lingaw, Yeah, okay lang, sir. kaso Kanang kami ano lang. nag-complain. Kay naana magid mi diri sir, nami papirmahan lang sa inyo ha. Solve lang. Wala pa niya pasayaw, sayaw biya. Hindi mo gipangita dali sir. Po. Na daw silingan. Nay nakasubingan ako sumbong. Nag-content ko sa munisipyo. Yung ko kaya, so umana ko na langit kapitan. Kasi ang silingan na, ikitira, o ng cellphone number niya, para may balance siya, kapitan na mo tubag. Oo, na mabalaod. Nga naman ma-report man sa kalayon ng diplahan. Mo ang ingon. Kinsa man gipangita No, birthday niya man eh, oh. Akane mo inay birthday day. Dili naman na survive, dili po sila mag-ana. Lagi sir. Nga naman ipaabot nila sa lungsod. Sige lang, ata ubanan na lang dito kay papirmahan lang ka na mo sir. Kung sa Pera mga nimo. pirma na, basi mo presyo mo yan ah. Dili naman kay kumatuod lang naka-report na mo daan sa barangay. Oo, kami. Masin pangutano si Kapitan. Kapitan Dodo o na si Kapitan Ripi. Okay. Si Kuya Ripi. Kanya ba? Ano yung... Okay ra ninyo kuyog ka rito. Nope. Kisa may celebrant di ay. Okay, ito ang kuyugon kay para ano, mapirma lang sila pod. Suluhin mo yan! Asa man na ba? Nasa ubos na.
Dalawa, Aloy. Pirmahan to, Los. Wala kay. Hey, dito sir. Kay ikaw may Kana man may kwan, kana may birthday oh. Birthday boy May kanan eh. O kana may birthday boy. Sige lang, kuyo ka lang. Sir, okay ra sir. Ano ito kay istorya? Kami open media. Hindi mo kwan. Nang silingan na ng kwan. Kung ano na siya number. Tulit na naman eh. Paano ko na nangit kapitan? Hindi nga po mo kata-kata po niya siya kung wala yung bansa kapitan. Sige sir. Yung mga kapitan, may problema. Ay lang mo magpagabi kayo na. Okay. 10 o'clock gabi eh. Okay na, off na. Oo, off na. Wala naman balaon. Ang silingan gid siguro ni sir ba? Sige lang din na. Wala na invite guro. Masuya ba? Oh no! Yeah. Open kami. Sir. Dili man dyan na marikayan sir. Najoy taong ano ba? Sumbong-sumbong. Grabe sila kabuga, magbuntag pa sila ganun yun. Oo. Mag-celebrate sila. Wala ikapo nila. Nagilap tuno yung silingan ninyo. Kita gumot niya sa kuha. Kata ka na mag-gumot niya. Umangan mo eh. Kuna mo tokol yung pagayon. Kuha ka na kaya tukla ka. Kuna mo tokol yung pagayon ay. Alis sir. Tukla. Kaya padagog ka na eh. Okay ra nimo sir, pero para man sa dokumento. Wala di ka kabarog kisay sige sumbong sa imo ani. Nope. Wala gyud. Basta ka no? Gumot lang siya. Basta ang pan ko lang siya. Hindi pa istorya. Kuha doon sa cellphone number. Cellphone number. Pati Pirmahan na naga. Los. Lagi. O pagka man, naman kapitan naman si Kapitan Dodo. Amo na may listahan sir. Ano may bawa na to ni Garo kisay ka sumbong. Para may report. Kita katag. Para makita ang katag ba sir? Para di mo daw ang record na mo. Kasi sipat mo lang ba? Nakapirma na kaloy. Umana. Dali, pero na to nanta. Alis sir. Surprise! Si Sir na prank! Daga naman na yung side day. Ikaw ang nailat sir! Ito si Sir! Sir, nailat ka Sir? Ikaw din ang prank naman eh! Balik! Nabalik! Kamera mong kitang glass. Patay, nailan mo ko? Nailat no? Nailat si Sir! Madalo na! Happy birthday to you. Alright, happy birthday, sir. Huwag pa sa may na-prank ka ni Ron.
Kabalo na si Sir Daan, no? Nakasense na. Okay. Nagdahong kali na yung mabotron? Wala ka ganahong pero wala ka naka-idea. Brilliant si Sir. Okay, nakabalo na daan. Bataan na. Okay, so si Sir ang na-prank ng papa. Ang celebrant. Alin na Sir? Hala, po nagbalon. Sabi pa lang, no, dili birthday. Ana, yes. Ma'am, excuse lang ma'am ha. Kaya ito ang celebrant sa itong. Ako gifts sa itong pakpakan si Sir. Alright sir, so good morning and good morning sa tanang tao nga na diri karon, okay? So anyway, once again, we are from Everything Surprises. Sa ikaduhang higayon na nasabmi diri, no? From Pagadian City po. So, anyway sir, nalagay sa ka-special person yung gusto kayo greet today of happy birthday! Palakpakan naman sir! Okay sir, sa inyo lang kanya ka-special, ganyan kanya ka-love. Gabisan ko wala siya diri, is gusto lang niya ipabati sa mga sa kanya kay Guma. Bisan wala siya diri, is gusto niya maki-celebrate sa imo hang adlaw nga natauhan, no? Special kay kasi ang sir palangga kay kaniya. Na-prank din mo ang papa ganina. Haman to si sir. Sir, pasensya kayo ha. Ikaw ilang nailan noon na ni Karon. Kaya itong celebrant, bro, naka-detect naman. Na-detect na ka, sir? Mindset daw, mindset. Alright! So, dili na nato tugay-tugayan, dili na nato langay-langayon. Siyempre, birthday ni mo today, sir. Na siya mga special gift na gusto ipabot sa mo, ha? Inani siya ka-sweet for you, sir. Nasa object na sa mga 2 boxes, Dunkin' Donuts. Happy birthday! Siyempre, birthday ni mo today, sir. Sweet din kayo ang nagpadala sa mo. Kita ka din, ano yung uyag? Nakapot siya kita sa mga spoon cake, sir. Wow! Kaya ka natin audience na itik siya again. Siyempre, birthday ni mo today. Aside sa nakaset up sa van, aside ang mga pagkaon, napot siya kita sa mga pansip sa bilaw, sir. Pampahaba daw ng buhay. Happy birthday! Wow! Kit kayo niya itong audience na rin. Cute kayo. Alright, syempre birthday today. Every time may celebration, di kini siya mawala, especially birthday. Na-ship siya ipadala sa mga sir na red ribbon cake. Wow! Happy birthday! Sana all daw. Dala lang sir, tubangin mo sir. Lima tubangan. Okay no, so transfer lang ta dari kay. Syempre, dili kay go man dito. Di siya ganahan si sir kay ano daw, maulaw daw siya. Ulaw ka dito sir? Ay, kaulaw. Birthday man mo today, so bida ka ngayon. Okay, syempre, natay pag-count, dili sa mawala na po siya kipada si mga sir nga. Pampahilis, soft drinks mo, happy birthday! Uy, nahinay matang audience, eh? Okay, so happy birthday. Excited na ka, sir? Kisay kahata gani. Nakikita mo yaman? Mag-sure ba? Ala! Diyan na dito. I love you, Ros. Alright, so kung basahon ang special letter, naapos siya ipadala sa mga special letter. Kasi tawagan ninyo, sir? Manang. Manang? Ay, dinisin mo kuya? Hoy! Wala na! Sure ba? Okay, so ako basahon. Ano si Kito, oy? Mamatay na na ako yun nasa sir. Ato ang sukdan, ma'am. Joke lang. Hala ka mo na, uya ba to, sir? Ikaw gada, sige ikaw gahatag ani nga surprise. Wala, ang mana! Kikilig. Yeah. Ma'am, naong daw sa kikilig, ma'am. Sige daw siya, isa lang kasyagit pero ma'am. Uya bang bunak? Ah, okay. Kaya ka ka ng cruise ka, free nga. Uya bang bunak? Huh? Alright, super cute siya, okay? May itong magdayan daw mo, sir. Dara po. Sir, dara ang iyang letter.
Una sa tanan, ako magabati og happy birthday sa akong pinalanggang manghod. Og labaw sa tanan, nagapasalamat gud ako sa Ginoo kay tungod kitagaan pagid niya ang akong manghod og dugang og taas nga kinabuhi. Bisan sa una, sa gamay pa siya, luhag sipon ang among nahiaguman niya tungod sa iyang pagkamasakiton. Maong karon ako kayo migpasalamat sa Ginoo kay niya kakarondong himsog nga kauban sa amoa. Ang amo lang ikasulti sa imuha dong Carlos, ipadayan ang imong pagkabuutan, pagkamahadlukon sa Ginoo. Dong kinitiman mahal kay kanamong tanan gikan nilang mama, nako kay kuya mo Jonathan, kami imong tibuok pamilya, love kayo kanamo bisan ingon ana ang imong sitwasyon karon. Kami lalo ako nakasabot ko nimo maong love kayo kanako dong, pero nabalaka ko nimo tungod sa imong gisudlan nga bisyo sama anang pag-inom-inom nimo, pagpanigarilyo, dili sa nanghilabot ko sa imo dong sa imong gusto. Nabalaka lang ko nimo og hinaot lang unta ko dong, hinay-hinayon nimo nagwala. I-focus ang imong kaugalingon dong para sa imong kaugmaon. Kabalo ko na akay pangandoy sa imong kinabuhi. Karon kay 25 years old naman ka, magbinutan ka ha, dili ka magpabadlong sa atong mga ginikanan. Abi nimo dong wala man ko'y laing gipangandoy sa akong kinabuhi. Ubanan sa atong buhing na Dios, kundi ang malipayong pamilya na kanunay ang pagminahalay. Og makigtambayayong sa mga ginikanan og suon. Uruhan ako, mahal na mahal kay kanamo imong pamilya. Labaw sa tanan, mahal sab ka sa atong mga ginikanan. I love you so much dong, and God bless you. I miss you ninyo diha tanan. Happy birthday. Hope happy ka sa imong 25th birthday. Wish ko na tagaan pa ka og dugang og himsog nga panglawas og taas nga kinabuhi sa ato ang Ginoo. Pag-ampo kanunay sa Ginoo dong, I miss you and I love you. Nagmamahal imuhang ate Mary Rose Masong. Palakpakan naman natin. Okay, so ang nagpadala din nga surprise is imuhang magulang, no? Nga si Ma'am Mary Rose nga nakaroon sa siya karon nga country Kuwait. Sige lang po. Greetings muna niya, sir. Okay, salamat kay ma'am. Okay, palakpakan naman natin si ma'am. Alright. So ma'am, sir, happy birthday once again. Happy 25th birthday. Nabisan to wala siya dari sir, is gusto lang niya ipa-feel sa mo. Ha? Nga special kay kasaya ha. O wala gid siya nakalimot sa mga dong na taon. So nahimo gini ani ngayon aning ipapa-surprise para at least may pong extra special ang celebration. So this time kabalo naman ta kinsay gahata ganing nga surprise with si mga ate nga si Ma'am Mary Rose Masong nga nakaroon sa Kuwait. Unsa man imo hang i-correspond sa iyang gihatag nga surprise today, unsa ba imo i-correspond sa iyang letter sa may kasulti, no? Okay, nag-effort gyud imong ate para sa mga karong adlaw, okay? Dere lang sir kay naglantaw siya. Open. Okay na ka sir, sige. Dere lang sir, naglantaw yung mga magulang. Hello. It's okay lang sir.
Sige lang. Lang kay. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Okay na. Tuloy na dahil kuya. Kuya. Sige, palakpakan niyo natin ulit. Okay lang. Inaabot. Thank you. Sige. Bayan sa Lolo. Sir, ma'am, salamat kayo na yaguan niyo yung abot lang. Sige lang, okay na nang hilak sir kay. Kuha man na siya sa kalipay. No? So expression na siya sa love ngayon mo ang nabati sa mga ate. Sige lang. Nagyaguan niyo dre yatod ang surprise. Sa imo ang magalang. Surprise na ko ba? Manang imong tawag or? Manang. Manang, sige manang. Nang salamat sa kayo sa pag-effort. Effort na dre na ko. Og labaw na sa Sige lang sir, okay na sir. sa mga pamilya tanan. Nang kung wala po be, wala po silang mama. Kunsa na lang. Sige lang sir. Yung story oy. Pasalamat lang sa'yo. Nang salamat kayo sa pag atag namong ay nako sa birthday nako. Katag mo kalipan nako ba sa birthday? Charot. Oh. Nang kabalo ko na ikaw na malanggaon sa imong mga igsoon. Ang wish po na ako sa akong birthday na ikaw ambing ka daya kanunay. Pwede Pang Sige sir. Sulti na sir kay mas lami man gud na mapagawas na imong gibati kay para at least na-express na mo man. Sa imong heart. Ika nagugma mo gud sir kay gusto nimo ipagawas. Sa imong mama pa. Maog pa, thank you kayo sa pag-atiman ako. Og sa mong igsoon po. Okay na ka sir. Okay na. Ay palakpak. Ay, wala po. O dagan pa daw kayo. Dahil nangailang kong sorry lang papag mama na badlungon kay ko diri. Sige lang at least admitted no. Labot na si Manang. Nag-all sa kuha. Yung-important pa dyan ko niya. Nang, salamat kayo sa imong gihatag. Og sa kong birthday. Nang, mara na kuha ng I love you too. Alright, nakakayong salamat sir. Mabati gid mo nga grabe gid nimo na appreciate ang surprise nga gihatag sa imong sister, sa imong ate karon. So bisan ni ana daw ka sir is palangga kay ka sa imong magulang o sa imong tibok pamilya no. Bisan wala gali siya diri is pa feel good niya no. Mas special kay ka sa iyaha. And then ang iyaha lang gusto mahitabo is bawas-bawasan ang mga bisyo-bisyo no. Sige lang kay kanang bisyo is normal man sa tong life no. Ang kalami lang dapat is paharion na to ang Dios ang Ginoo sa tong kinabuhi kay siya man ay mobangko sa to ang kinabuhi kay kita lang sa to ang kinabuhi di man nato kay baguhon gyud ang Ginoo jud mo ay ano
Mubag-o sa tambay. Sige po, great ma'am. Ay, sana all! Ay, happy birthday! Sige po. Oh, thank you kay mama. Happy birthday, kinatan! Wow! Kaya wala pa rin lumingig. Anya ma'am. Ha? Anya. Sige na, thank you. Salamat! Alright, so dagang kayo salamat. Palakpakan naman natin. Alright, so dagang kayo salamat sa mga birthday wish po. So karon ang miyang magpapatong pastoryahon. Naman to? Sir, ma'am, alin na po. Dali na, Mang. Bang. Okay, akong ay gari ma'am, gari. Lingkod po. May dito ma'am, lingkod rin ma'am. Ay ko! Naunan ako! Una! Oh, lingkod rin. Okay po. So ma'am, lingkod rin ma'am. Sir, isla ko sir. Anak! Agkat kita ni Rugdaghan. Papang. Papang. Dapat papang kayo. Sige lang po, tatawagan na to ron. Bang. Ali sir. Tapari sir. Kinainan dahil sa papang. Ano na? Love kini ang papang. Okay po, so ang una mong storya ma'am, birthday sa imong anak, nag-celebrate sa iyang ika-25th birthday. Usa man imong birthday wish para sa iyang adlaw nga natawhan. Ug usa po din yung kasulti sa imong anak nga may naghatagani nga si Ma'am Mary Rose nga nakaran sa Kuwait. Okay? Ma'am, dali birthday wish para sa imong anak, then unsa imong kasulti sa imong magulang. Dala ka sir. Ay, magatubang tang duha. Baka na. Okay. Mayong buntag. Mayong buntag ninyo, ma'am og sir. Buntag po ma'am. Karong panahon na sa adlaw sa Pasko. Dayon padulong ta sa New Year. Ako ang unang pasalamatan ang iyang magulang, ang akong pamagulangan nga anak nga diin sa iyang pagkuki o pagpaningkamot dito sa gawas. Gitagaan po niya o kalipay ang mga igsuon, doon na kaigsuon niya ang gitagaan niya ni Hope ngang akong anak magpadayon ng iyang pagka manggihatagon ilabi na karong nga panahon kay Pasko. O dayon akong birthday wish sa akong anak nga gwapo nga dili balik ko. Akong birthday wish nimo nga anak sa gamay kapag giantusan ta ka luha og sipon ang nag-abot nako. Mudagan man ugaling ko nga magagisi ang akong sinina. Masabit sa oral tungod kay masakiton kayo ka. Sa pagkakaroon na dako kay kung kalipay o pagpasalamat sa Ginoo nga bisan sa ako ang among giantos sa imong papa nimo sa sige dagandagan sa ospital nimo ni abot ra gyud ka karong tuiga nga 25 years old. So thank you God, thank you good kaayo. Dayon ikaw dong akong anak undang ni taon po nang imong bisyon na kaligo na lang kahalos anang ilim nun. Intaon anak, ayaw na uhata. Minus minimize na siya. Na sigarilyo po. Ako maghangyo. Ako muna na akong pangayon. Pinaskuhan ni mo sa ako ba nga mama nga ng konsumisyon ko ni mo anang imong bisyo. Anak nga muna imong ihatag sa kuha o happy birthday sa imong 25th birthday. Thank you kaayo ninyo sir. Thank you sa tanan. Sa tanan akong mga silingan nga misabot pod namo kagabi eh. Oh. Thank you kayo sa inyo oh. Daghan kay salamat o happy birthday na I love you so much. Mahal ka. Yan palakpakan naman. Alright, dagang kayo salamat ma'am. Liguri lang sa ma'am. Dagang kayo salamat sa mamanindot nga birthday wish. Sir, grabe no, bisan pa sa unang mga nahitabo, at least karon naligoon ka gihapon nga ning barog naa kauban nila. Og dako kay lang kalipay sa imong karon nga naa ka nating uban. And then ang ilakang sa kuha is kana laging bisyo. Sige sir, kay mo na pinakadako nga birthday gift ug ni ma'am pa nimo sa ilaha. Okay, so this time si sir nasabi mo papa, sir birthday sa imong anak nag-celebrate sa iyang ika-25th birthday. Unsa man imong birthday wish para sa iyang birthday celebration today? Ay buntag sa inyong tanan. Sir, nailat na pud ko sir. Sailangan ko sir. Okay ra jud kayo sir.
Anak, happy birthday. Ikaw pinaka-wish ako padayon sa paggubog-ubog. Liwat ka papang. Support. Support eh. Liwat ka papang. Papangot, paningkamot sa pag-drive. Basin asa naabot. Walay grado, pero nabuhi mo. Salamat Lord. Salamat sa akong anak ko sa kuwait. Lord, salamat. Minot ko. I love you. Para to. God bless you. Alright, sila kayo salamat sir. Grabe, maksud kayo mo ang mamagpapa no, mong ginikana. Padayon na sa paghubog-hubog. Lahi ko iyahang wish mo Joke na ta. Kay sundo na to no. Bitaw. Dito dyan kay mother. Kay para man po na sa imong kaayuhan. Kay even imong sister, mamon po yung wish nila sa imo. Okay, so happy birthday once again po sir. Palakpakan naman natin si sir. Okay, kinama ba yung happy birthday wish dari ma'am? Kisa pa man, iksuon niya. Oh, magulang. Ma'am, alin na lang. Kailan na naman ko ninyo? Sige na po. Dito ma'am, may kare. Naman tong 18 years old nga i-celebrate last? Okay. Okay ma'am, so nag-celebrate sa ka-25th birthday mo hang manghod. Unsa man mo hang birthday wish para sa manghod, no? Okay, sa'yo manghod. Hapon sa tanan Pareho to noon. Akong i-wish ni Malos nga ay Carlos nga binutan ka lang mama papa dayon di na ka mag-inom-inom perminti kay di na jud ka mo kuan haggard na jud ka bisti ka say kuan haggard na kaayos. I wish na ko nimo nang inom na magbinutan ka Ang microphone mo. Sige lang po, sige lang. binutan ka sa imong pagkakuan Carlos kay Ka, ulit tao. Ako i-wish ni mo ay pangasawag balo. Dalaga. Ay pangasawag balo. Dalaga gitu. Ha? ang ingon sa kunggangan niya ang wish daw ni mo dili lang daw ka manguag nga para balo puro ra jud nga dalaga so balo Okay na po. Sige, so dagang kayong salamat po. Palakpakan naman natin si ma'am. Isa pa man. Ani. Sige na, mali ma'am. So birthday si mo ang mangod karon na sa naman birthday wish pa. Magulang pala, sorry. Okay, sige po. Sa imong magulang, sa naman birthday wish para sa iya. akong birthday wish nimo Yalos na padayon lang sa imong pangarap dayon sa imong mga pagumangkon bilangga kanang sa akong magulang pod na nasa abroad salamat kayo ti Ayan, palakpakan naman. Okay, dagang kayo salamat sa imo ang birthday wish para sa mga mama responsive sa to ang sender. Si Mary Rose. Okay, kinsa pa man? Oli na, sir. Birthday si mong brother, no? Brother, sama ni mo hang birthday wish pa sa mong Brad. Wish na ko nga di na mo inom bago na. Ora ning so na mga nagbisyo. Ora taw naging Palakpakan mo ate. Hindi na kayo kasunti. Sige na, sige na. dagang salamat po tes aneng. Okay, sa dagang kayong salamat, sir, sa imong birthday wish. Di na naman mag-inom. Okay, lang request sa imo, sir. Bantugan gid siguro kayo ni Dari, no? Bitaw, okay na na, sir. Ang importante is malipayon ka sa imong birthday celebration karon. Okay, so marag wala na, Arna pa. Uyuan ni, asa ni? Dari ka, sir. Asa may birthday wish na mo sa celebrant, sir? Mayong ito sa tanan, no? Inyong ma'am, sir. Labi na po sa atong mga kakalaan po. Ang igsoon. Parente
Salamat kayo sa tanan. Ini panahon na gihatagan usab tugog. Juta yung panahon nga aron makasulti sa buko. Pag akong ikasulti ining naga sa ulog karon sa maong adlaw sa iyang birthday. Akong mga hinaot nga sa kanunay magapadayon sa iyang mga buhat na maayo. Pagtaod sa mga igsuon sa iyang makanunayon nga mga pagmahal sa iyang mga ginikanan. Mo ni ang mga dakoon ng mga panghimaot. Unta sa kanunay ang Ginoo magahatag og mga panalangin. Magahatag og kanang dugang pang mga katuigan nga moabot sa iyang kinabuhi. Kaya akong umaabot nga manhod. Wow. Salamat usab sa iyang magulang na wala gid nga malimot sa paghatag nga magahatag og kining kalipay nga dili gid kabayran og salapi. Wala nga sa kanunay Brad pabilinta sa atong mga buhat nga maayo. Aron sa ingon ni anak kanunay magmalipayon ang atong mga igsuot, ginikanan ug apil na ang atong mga kasilinganan, no? Malipay sila nga magsud-o nga kita nagabuhat ta sa mga maayo. O dili na lang ako tason. Daghan kayong salamat ninyo tanan. Wow. Palakpakan naman natin, sister. Okay sir, daghang kay salamat sa mga manindot nga birthday wish para sa tong celebrant karon. Okay, so happy na mo? Okay, grabe no, sir. Happy na ka, sir? Happy kayo. Okay, so this time, syempre birthday ni mo today, dili lang kay kanina nag-end na ang surprise. Grabe, daghang kayo og nagmahal sa mga sir, no? Malangga kay ka sa imong mga parents o sa imong mga igsuon. Karon kinatay cake sa tong ng cake then katahan ka na mag happy birthday sir, okay? Alright, sa natay cake ang nakabutang sa tong cake. Happy 25th birthday! We love you! Palakpakan naman natin. Okay, ready? Itong katahag, happy birthday! Ready? Clap your hands everybody! Pakpak mo nyo! Ready? Ready na, Pep! Ready? Ready? Happy birthday to you! Ready? Happy birthday! Happy birthday, happy birthday to you. One more time! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, kalakpakan naman natin. Happy birthday. Okay, so happy birthday. It's your birthday today. Saan naman birthday wish para sa mga dalawang natawhan? Happy birthday. Birthday wish na mo, sir. Happy birthday. Wish na ko Happy ako ay sige ay na ang wish na ko karon na pasalamat ko sa kuang galingon day na akong wish akong kagalingon na may tag tuman no ako ang wish pod di na sa taas yan po kong taas ay gwapo daw dili o sige Apo naman ka lang. oy dili buyag gwapo lang ay ano na lang ako ang guwan ang wish na ko sa akong birthday awat ko na matuman ako ang ako ang unsa jud ako ang guwan karon na ako mga bisyo kasi matuman nang midyo daghang salamat sir. Blow the candle, sir. Tayo pa ang kandila. Ayun. Alright, happy birthday, palakpakan naman natin. Kantahan natin ulit. Ready? Clap your hands everybody. Tayo sir, tayo tara.
Ready? Come. Happy birthday to you. Alright, so happy birthday, sir. Happy birthday to you. Happy na ka, sir? Okay ra. Tara sa imong gibati. Surprise, sige hatag sa imong magulang ka. Sa imong gibati, sir. Yeah. Gabriel, ali Gabriel. Ah, ito si pare. No. No. Ko sila nagkami sila sa driver. Greeting lipayan ako karon na sa akong birthday karon. Tungod kay gi-surprise ko ni Manang. Wala ako nakabalo na ko si Papa Jun na prank. Nang nagkakisalamat yun na nga. Na ako nakabalo na ko daan na imagine kong surprise. Ya tungod kay nakabalo man ko. Mindset ba? Pero happy rin ka pa, sir. Happy na gyapon ko. Happy na gyapon ko kay tungod na aman. Yatag ako magulang. Og salamat po ko sa mga silingan. Ay na sila. Naglantaw. Ito silingan ba? Okay lang. Bro, mga silingan na mo gabi. Pasensya na dyan kayo. Eh, gabi na dyan minaw mag kanta-kanta. O, dagagay salamat. Ayan. Pero baka naman natin si sir. Okay, so thank you so much, sir, sa imong nasabi ko nga grabe gani mo ang kalipay nga nagbati karon no sa imong adlaw nga natawhan. Alright, so this time sama pa silang gingon manayaw daw, okay? Now tatay request sa mga song kasi murag wala man mi ato. Happy ito ang celebration ani mani. Tindog mo. Dali tanan. Tanan tali. Kay para happy at celebration apil mo. Sige na. Galing mga tropa dali nga. Go! Go! Yan ha! Birahe! Yan ha! Birahe ka sir! Ano, chance na niya? Sige ba? Paragot! Birahe ka! Yan ha! Go! Ay, tulungin sir! Birthday rush! Sige ba? Alright, talaga naman natin. Napapapagpapagod ng mga dancers. Okay, na lang yung salawa. Grabe ka-happy ang celebration. Alex, sir, kapit na naman. Okay, sige pa. Alright, so thank you so much everyone. Dari sa natin, no? Palakpakan naman natin na kamatagusan. So happy birthday once again, sir. Grabe ka malipayon. Grabe ka happy ang celebration. Katong gisaulog karon sa mga ika-25th birthday. Happy na ka? Okay, happy kayo si sir. Bisan ka man mong ate wala na rin, no? Magpasalamatan po media ay sa ikong sister nga si Ma'am Mary Rose Masong na nakaroon sa Kuwait. Okay, Ma'am Mary Rose, thank you so much for choosing and trusting everything surprises twice. Ikaduhang higayon na gyud niya gipili nga para kani mahimo na pong mahitabo dari nga magmalipayon ang birthday celebration ni sir. Okay? So karon sir, in behalf of everything surprises na may mga birthday wish po para sa imong walay kalainan sa masilahang ipangingon. Nasayod ko dalagon kayong Diyos sa imong ikat-25 katuig. O nasayod ko nga dili lang kay kagini nga birthday celebration ang atang i-celebrate. Inyong i-celebrate uban sa imong tibok pamilya. Bisan sa imong ate nga wala dari pero naghatag og effort nga para mahimo ang imposible sa imong sabga birthday. And then, sir, sama pa silang kaingon nga dili na daw magubog-ubog. Sama sa iyan ganina ba nga ang gatong ko galingon na tong basihanan nga para mabag-uta itong paningkamutan di ginato kaya, no? Kay kitang tao na amang kita'y nature nga mabisyo yun. Kabalo ka sa atong buhatan, sir. Atong isalig dira sa Ginoo. Interest na to. Atong pagtuhok na to. Ligunan na to itong pagtuho sa Ginoo. Ligunan na to ang
ang ato ang faith dira sa Dios kay nasayod ko sir ka kanang kabaguhan grasya ka nang ihatag sa Dios sa imo ha. Bisan kaning life nimo sir kaning mong kinabuhi is grasya man ni sa pagkahimugso pa lang nimo daan hangtod karon. Kanaabot ka sa imo kabanching ko katuig grasya ka nang agihatag ipasinati sa Dios sa imo ha ug sa kalindot sa kinabuhi. So karon sir sama sa ilahang wish sa pahariya ang Dios sa imong life kay ang Ginoo nga nasa imong kinabuhi mo na magbag-o nimo. Kay kita pasihanan di Ginoo to kaya gyud promise. So dili na bago sa kuha kay dira sa kugikan. So sir, happy birthday once again. Nagpuyo lang ta nga magmalipayon, magmalinawon uban ang gugma sa inyong tibok pamilya. Hinumduman na to sir nga tanang naan na to is grasya ka nang agihatag sa Dios. So dalay ko ng Dios sa imong kinabuhi once again. Happy 25th birthday! Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin. Sir, okay na sir. Bye-bye din. Flying kiss ka sa camera. Bye-bye pa. Flying kiss sir. Good. Bakit? Bye-bye. Alright, dali. Bye-bye pa. Bye-bye. Bye-bye. Ayan, nakita naman sa kuwit. Sibok palibutan. Bye-bye. Sir, dyan ako sir. Bye-bye po. Bye-bye. Ay, dali. Bye-bye mo. Alright, dali. Ay, ate yung mga papa. Wala. Mga bata. Ano sir? Bye-bye sir. Bye-bye. Okay, bye-bye. Ay, dali tayo mana. Dali tayo mana.